Ano sa Becca Shores Ika Food Park? Say hi to my vlog. Hi! Like and subscribe. Like and subscribe. Okay, so they're preparing for the mass. Okay, so among celebrations sa fiestas ni Christ the King. Oh, nga among annual na mong gihimo mag-fiesta sa Christ the King. Diha sa krus ipadayon ni Jesus ang tinuod niyang gahom sa pagpanguwas. Wala siyang magbingong hari, aron kita iyang maulipon, o aron kita iyang sakupon, ubos sa kahadlok o pagdaog-daog. Siya hari tungod sa iyang gahom sa pagpanguwas o pagpadayag sa dakong gugma samahan, tungod sa mga katauhan. Diha unta sa pagkahari ni Jesus, at untang makatunan ang tinuod niya gahom sa krus, na mao'y timaan sa dakong gugma, na mao'y niisa kanato gikan sa sala, o midanag kanato diha sa kangitid. Palihog manindog alang sa kasinaw. Sana ko sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo, ang gugma sa Diyos, bang panaghiusa sa Espiritu Santo, para akin. Mga isugon, maghinusog kita sa atong mga sala, ang umaandam kita lang sa pagsaulog sa Santos Marisa. Kinutlo, gikan sa ikaduhang pasahod ni Samuel. Unya miadto kang gabi dito sa Hebron ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo, sa nangaging mga panahon nga si Saul mao'y among hari, ikaw ang nangulo kanamo ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Usa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang gabi dito sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila at tubangan sa Ginoo. Ug ginihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ko ngaging nanak ko nila, mga tunang kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngaging nanak ako nila, mga tunang kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngaging nanak ko nila, mga tunang kita sa balay sa Ginoo. O karong nagabarog na kami sulod sa imong ganahan, O Jerusalem. Nalipay ako maginan ako nila, mga tunang kita sa balay sa Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa, tinutlog ikan sa sulat ni San Pablo nato sa taga-Colossus. Pasalamati ninyo ang Amahan na nag-imo kaninyong tapos sa pag-ampit sa gitagana sa Diyos alang sa iyang katawhan dito sa ginarian sa kahayan. Kay giluwas kita niya ikan sa gapon sa kanitnit o gidala ngadto sa ginarian sa iyang inigugmang anak na mao'y nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganyang anak ug labaw siya sa tanang pinuhat. Kay pinaagi kaniya ibuhat sa Dios tanang mga hatuha sa langit ug ani ang sayuta makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Ibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang. Ug diha kaniya ang tanang nahimutang sa ilang gustong dagat. Siya ang ulo sa simbahan, na mao ang iyang lawas. Siya ang
hatag o kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang maguna sa tanan. Kay pag-uod sa Dios nga ang anak magupot sa bugos na kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak ipasig uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak dito sa krus. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manako ninyo. Manasaw ka nimo. Ang pagbasa kinatugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtantaw, samtang nagugal-gugal kaniya ang mga kanatuan sa mga Hudiyo, nagingon, giluwas niya ang uban, paluwasas siya siyang kagalingon, kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan sa siya sa mga sundalo, miduulo sila o gitunulan siya bino, umingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kagalingon. Sa iba po sa cross, gisulat nila kining musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal na nagpitay dito, may bugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang iyong kagalingon o kami. Kapag ibandong siya siyang kaupan, nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita niya dinhi gisilutan sa maurang silot, apan ang silot na tong duha angay kanato. Kay isilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Umingo siya ng Jesus, Jesus, sinuduming taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ikaw, karawang lawa, at pagka sa paraiso, uban ka na ko. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihong lingkod. And Christ, diya sa imong pagbuwa, diya na imong cross. Mabito na nga, mingon siya nga, the greatest symbol of Christian love is not the heart, but the cross. Ano napita mo na the cross? Mula sa Jassy mo siya nga, dali-dali ko yung retire. Pinano, nagkaroon yung cross. So, si Ginoo, pila kang gabong bulungo na makarelate mo kung pinaalam mo yung isuon. Tutungahan. Ang hari is nagpinulong ka nato sa dignity nato mga tao. Not just simply dignity sa Diyos, kundi sa dignity nato mga tao. Kaya matong pag-ginayon nga sa pagkahagbong o sa pagkasala sa mga itong mga ginikanan, si Iba o si Adan, o sa si Adan o si Iba. After that fall, a certain dignity lessens the person. So, ani ko tiyalita, makaragit ko talaga dito kay ani nakita po dagang sa ako. Di ba po ako? Kung sa oras ay nililiver niya. Kung may basiya ko. Ikatulo is salvation or saving sa atong kinabuhi. Nga, bisan patungod sa tanan nga atong mga failures and failings before God, but He always opted to save us, not to redeem us. Kung tangin nga, nakita sa gospel messenger nga, kung kaya Diyos, wala mo ano sa kalimutan, aron pagsilot ni ini, apan pagluwas ni ini. And even the gospel today, kung usa sa mga kriminal, mingon nga, Jesus, sinugumi itaw na ko, kung maghali ka na, mingon na, mingon si Jesus, sukihan ko ikaw, kung maglawa, at kung kaubanon ka na ko sa paraiso. We owe Jesus, God always saves. Ito sa atong Ginoong Jesucristo, nga maghalit na siya sa atong kinabuhi. Kung moingon kita, Ginoo, dungga kami. Pinatungos mo? Ginoo, dungga kami. Ang pinaagi sa simbahan, kapagkainak mo tayo ang bugmang kalinaw, isip timaan sa paghari sa Diyos, diya sa atong sinabuhi, mag-ampos kita.
na pinaagi sa pangagamhanan sa atong nasod. Matuman na unta ang kalimpitan sa paghari sa Diyos, diha sa panagdahil o justisya, mag-ampong kita. Alang sa atong langit sa pagtumo, isip sa kasimbahan, uban ni Padre Gamaliel Gamas, pasinatin nato ang buhing Diyos, pinaari sa atong mga gagmay simbahanong katilingan, mag-ampong kita. Alang sa kalinaw sa kalibutan, ang paghunong sa gubat, dito sa nasod sa Lukrin, mag-ampong kita. Ang katong nga matay, madawat unta nga to sa pinatibukan sa gingharian sa Diyos, mag-ampong kita. Alam sa pagpasatag sa pangakatayuan at umitong diya sa hilo. Santos ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos, ipadalain ng Espiritu o pagsantos ni mga gasa, para mahimo kinalagkanang nga lawas ng dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa masakit sa gugalingon ni Kuha siya ang par, may pasalamat kanimo, ipikas o nihatag iningadto siya mga tinunan o maingon. Dawata, kinininyo nga talanong kanta, kay kini mo ang akong lawas, kay tugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, ikaw sa sakalis ng pasalamat ng pag-usap, ihatag ningat to siya mga tinunalong maingon. Dawata kini, ug Panginoon ka mga tanagi kanihini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay na kasabutan. Ang dugo may wala alang kalindiyo, ug alang sa talang mga tao, o mga sala mapasayin, buhat ang kinarong paghandog ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo laban, si Kristo balik natin. O Ginoo, giyatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, ang ngakalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyong kinabuhi, nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dada kami ngana sa kalipay sa iyang harian nga tunay, diin siya nabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Uwa mahal si mong kaayo, nangamuyo kami kanimo, nga panalahinan, usan tuson puking larawan si Ubuntu anak si Jesus. Katong tanaw ni ining larawan makabi unta sa pagsimba ug pagkalag kanimo ug magdani sa pagbuhat sa imong mga sugo. Kini among imong kinabuhi ug wala mo ta diya sa among kinabuhi karon. Pinagi sa pagbuhi ni Jesucristo imong anak among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anak kaninyo, Nasa kanimo. ug manalangin kaninyong Dios na magagahaw sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Na ato santos ni misa ato uray puyan ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy Fiesta. Happy Fiesta!
Ito sa kanan sa mahal sa Espiritu Santo. Amen. Kaya ito lang mahal, sa imong pagbanala, kalamo sa mga Ginoo, sa mga putuan sa Kristo. Kami ginatagan ni mong bagong paglaom niya sa mga kinabuhi, o gitanyagan sa mga sa kaluwasan. Kaya ini pagsaulong na mo sa iyong kapistahan sa Kristo ang Hari, pero ngayon tagan mo mahatag kay Iyon sa paghari sa kanamo sa mga kasatan sa kaluwasan. Kung labong sutanan, kung sa mga kamangyatagon, ang laki ng mga pagkaon, sa mga pag-abitan karon, panalangin kini, kami usab na mag-aambit ng inyong grasya, na kini makahatag ang kabasko, ang makawalayan kami sa mga taas kanamo. Kini ka na naman yung pasalamatan, kinaga sa mga anak sa Kristo among Ginoo, sa samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen! Yay! Happy Fiesta! Ang gigutong una! Ooh! Chan! Buffalo. Thank you. Hi. Oh. Hey, say hi to my vlog. Ay. Wow! Wow, nice place, ha? Oh! Bakit lagi?